Flores Antipas, Cotabato, kay nagtumar siya sa Serpentina Plus Herbal Capsule. 1 year, Kuya Loy, nga nagtaas ang ako na sugar. Tapos, nang habati ko sa radyo sa inyo nga advertise wala sa Serpentina. First time ko nga inom, Kuya Loy, gina 3 times ko siya. Ang sugar ko is 9 point something. Tapos? Baba siya, Kuya Loy. Tested yun siya ang kalingkuhan, Kuya Loy, no? Ang Serpentina pa. Mahigala kung tulagan ni kay kapangutana, kalapot ning atong produkto ang Serpentina Plus Herbal Capsule, ipadala ka na sa atong text line 0977-182-5833. Kung doon usab ka, ikasugyot o ikasulte, kalapot sa epekto niini, i-text usab sa cell number 0977-182-5833. Buhay naman namilit na akuha na kita igong oras. Daghang kay salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw sa atong programang kahimsog sa panglawas sa atong ampingan kun KPA na hatod sa Kanami Marketing. Ako si Kuya Loy. Daghang salamat. Broadcasting from the third floor of the Amando P. Amatong Civic Center, College Park, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Philippines. This is the Andres Bonifacio College Broadcasting System Incorporated, the better FM alternative, AA 92.5. Member, Kapisanan ng Broadcast ng Pilipinas. Ang atong takna, untop alasay sa kabuntagon. Musunod nga programa, usa ka binayran. Ang tanang pulong, iya lamang sa magsisibya ug walay nabot ang mga kawani ug tigdumala ning istasyon. Hello, mayong buntag, magandang umaga po, good morning. Welcome sa atong tulumanon naguluhan og words of life o mga pulong sa kinabuhi. Usa ka tulumanon nga ang katuyuan mao ang pagpahibalo sa makamatuoran nga nahipatik sa balaang kasulatan, mao ang paglaban sa kamatuoran ug maupod ang pagyagyag sa mga baka nga pagtulunan. Kinsa ang kamatuoran, reperado na ni Kristo. Giangkon mo na ni Kristo, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makaadto sa amahan, gawas kun pinaagi kanako. Unsa pud ang kamatuoran, gitudlo po na ni Kristo. Balaan na sila sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Lamang kining kamatuoran sunan, kinahanglan atong dawaton, atong tuuhan, atong higugmaon nga naman. Kay kun ang tao dili mo higugma, dili mo dawat, iyang isalikway ang kamatuoran, mao ni mahitabo niya maigsunan. Ikaduhang Tesalonika, Kapitulo 2, 9 magsugod tama sa unahan matod pa sa Biblia. Bueno, ato mga viewers karon kanaka live broadcast kita karon, number 1 si Mel Alba, Ma'am Pirarin, no? Melody Pirarin dia sa Motya, then David Huyohoy di sa Dicayas, Nilo and Bincia Dalman sa Galas, Noe Unado di sa Turno. So niya pay daghan gisunan. Gapusot-pusot niya ato mga viewers karon, ang uban naminaw gyud sa ato ang radio program. Ibilin Binlot Kalimot, Brad, good morning, happy Saturday, God bless us all. Tuod, Sister Ibilin, kining happy birthday tuod, okay, birthday ni Sister Ibilin karong adlaw. So unsa may tabo sa tao kung magasalikway sa kamatuoran nga reperado kang Kristo ug reperado sa mga pulong sa Dios, aniya? Ang pag-abot sa masupilon pinaagi sa paglihok ni Satanas, pagaubanan sa tanang kagahom o bakat nga mga ilhanan o katingalahan, o pagaubanan sa tanang dautan nga paglimbong alang kanila nga pagalaglagon, tungod kay sila
na nagdumili man sa paghigugma sa kamatuoran aron mga luwas unta sila. Tungod niini, ang Dios magapadala kanila og gahom sa pagkahisalaag aron sila managpanuo sa bakak. Aron, versikulo 12, aron pagahukman sa silot ang tanang wala mutuo sa kamatuoran, hinunua nahimuot sa pagadili matarong. Unsay may tabo sa mga tao kung dili siya mudawat sa kamatuoran nga ripirado kang Kristo, ripirado sa mga pulong sa Dios, hatagan siya sa Dios og gahom sa pagkahisalaag aron mutuo siya sa bakak. Kinsa may amahan sa bakak? Di ba Satanas may amahan sa bakak? O kay bakak na may iyang gituhan, unsa may tabo niya? Well, atong balik kag basa for emphasis. Aron pagahukman sa silot ang tanang wala mutuo sa kamatuoran. So, mao na ang may tabo sa mga tao nga nagsalikway kang Kristo o nagsalikway sa mga pulong sa Dios. Bueno, Frank Sherot Diaz de Cayas, good morning brother. Di ay nakaungong nga atong tagaag pagtagad. Reaksyon ni kagahapon sa atong gipamahayag. Matod pa, ang kulang sa pagsabot sa Biblia mao kadtong mga tao kulang sa pagsabot bahin sa Ginoo. Nagilansang si Kristo sa pagbuo sa anahan, sa amahan, ang Dios nga amahan aron pagbayad sa sala sa kalibutan sa napulo kasugo sa Dios nga gilapa sa tao. Diha nagbayad ang tao pinaagi ni Kristo sa pagbayad sa sala sa katawhan aron ang tao mapasaylo sa Dios nga amahan. Aron ang tao mapasaylo sa Dios nga amahan, ikaw di ay ang wa makasabo nga gilansang si Kristo pinaagis pagbayad sa kalibutan. Mao kanay Biblia sa Katoliko nga imong gibasa, ikaw ang wa makasabot bahin sa Ginoo, Brodex. Nabanhaw di ka, Mr. Larawan. Dugay-dugay namang wa ta magka kita ay sa pinaagig text. Dugay-dugay na, nabanhaw di ay ka. Unya ang imong punto puros naman larawan. Munang ako kang gianggaan sa unang Mr. Larawan. Kay kining imong gitext, mao po ni imong gitext nga to kang Chito. Ya, nakadawat gi forward po ni Chito sa kuha ko. December ang text nga to nadawat the same argument. Why pulos? Dili na mo itubag sa akong pangutana, di ba nangutana man ko nimo kagahapon Mr. Larawan? Kay imo ming gipasanginlan nga bakakon, mga bakakon. Imo yung gi say-say sa imong text nga magabakakon mo Mr. Parangan. Ha? So nangutana ko nimo, asa may imong proof nga mga bakakon may iyagyag ang bersikulo. Kay maka yagyag man kong bersikulo nga ikaw di ang bakakon. Ha? So ang imong tubag dili mao sa akong ipangutana, simple naman akong pangutana. Asay imong proof nga mga bakakon mi? Di ba kanang bakakon ang dili pagsulti sa tinuod? Okay, gikan pa kaniadto na tong yaw-yaw sa kahanginan 2004 hangtod ron mag-17 na ni katuig. Asa ba ang wa na mo gisulti sa kahanginan nga dili tinuod?
unsa bang puntuha be kung pagtulunan galing unsa bang pagtulunan na ang wa na mo gitudlo sa kahanginan unsa bang pagtulunan na be ay say dili nang larawan napulos naman ka larawan ha pagsimbag linilok nga larawan number 1 nga gikaligot-gutan sa Ginoo ang tao nga mosimba niini dulumtanan sa Dios unya kinunglo pag yun makahimo og dakong sala ang tao nga mosimbag linilok nga larawan unya kay makahimo man siya dakong sala palaon ang iyang ngalan sa basahon sa kinabuhi gusto ka na di pa dayon nya matud pa nimo mao nay Biblia sa Katoliko wala day ka magbasa sa inyong Biblia inosente man day ka sa inyong Biblia inosente wa man kay magbasa mas maayo pa day ko kay naa ako'y Biblia ang Katoliko ako nang gibasa nya the same og unsay punto dire gikan sa Henesis paingos pinadayag the same ang sulod Biblia ang Katoliko na ako ana nagpasabot migo wala gid ka magbasa sa inyong Biblia ang imo rong gi-text imo ra maning hunahuna wala ganing bersikulo no wagi bersikulo Jmar Parangan Amande dia sa Davao good morning Jay so ay nagkalain Mr. Larawan ha kung ato ning isgutan kay nagtuo na kong nahanaw na kay ning kalibutan na pero nabanhaw man ka unya the same argument lang gyapon nya dili na ko makig-discuss nimo higala dili na kay masayang akong oras daghang mga importante nga mga punto nga angay natong hisgutan apan nganuman Reggie Gabiola Cantorias good morning da madam unsa may giingon sa Biblia be ato kuno patalinghugan si Pablo kay wala naman ako naman kang gisalikway di ko ka mutuog ka matuoran di ka mutuog Biblia tuog na kag Biblia wa man ganing bersikulo nang imong gikutlo-kutlo sumala man lang sa imong hunahuna munang ako na kang gisalikway Mr. Larawan now kay sayang ang oras bueno Chichi Igia James maayong buntag sa tanan God bless then Lisel dia sa Hong Kong good morning dia lak unsa may panambago ni Pablo Tito 3 10 ngadto sa 11 unsa may panambago ni Pablo ngadto kang Tito ang tao nga malalison tapos nimo siya katambagi sa makausa o makaduha isalikway mo siya sa nasayran mo na nga ang maong tawo nahisalaag o nagpakasala sa iyahang kaugalingon siya na hinukman na og silot matod pa ni Lisel bulak na sa Hong Kong good morning all God bless so ako na kang gisalikway igsoon apan kung dunay discuss nimo mahitungod sa text ako lang akong ihatag sa akong mga kaubanan na makigdula ko og text kay ako sayang kay akong oras akong basahon ang imong cell number sa kahanginan para naay text nimo at tubaga lang po niya 0946 673 5495 akong usbon kini si Mr. Larawan namay nangita nangayon itong number gapon no duha ka igsuon na to na tigpaminaw nangayog number nya atong usbon ni number kay wala man to ni saysay 0946 673 5495 so mao na iyang number so kamo na lang text niya o gusto mo no kay para nako ako na gisalikoy walay pulos sige lang Larawan gikan pa kaniadto nganong di man magkasabot ni si Mr. Larawan basta mosimba gani kag linilok nga larawan supak manas kabubuton sa Dios supak manas kamatuuran unya og mosupak tas kamatuuran hatagan ta sa Dios og gahom sa pagkahisalaag aron mutuo kita sa bakak
o kay baka kung may atong gituhuan sumala pas Biblia aron tagahukman sa silot ang wala mutuo sa kamatuoran. Reggie Gabiola Cantorias, good morning Brad og sa tanang viewers, God bless. Then Marites Canoy Nilyes diya sa Punta, good morning Uncle, God bless. So mo na brother, di kan pagkaniadtohang todo naa napundo ka ng larawan. Nahisama kag larawan ay nagkalain ha. Kay usam ng larawan, linilok nga larawan nga gitawag na sa Biblia Dios. Unsa may description anabi? When ato kuno patalinghogan ang balaang kasulatan. Salmo 115 gikan sa 4 tama na sunahan unsa may gingon. Ang ilang mga Dios mao ang salapi ug bulawan, binuhat sa makamot sa mga tao. Sila adunay ba apan sila dili makasulti. Sila adunay mga mata apan sila dili makakita. Adunay mga igdulungog sila apan sila dili makadungog. Sila adunay mga ilong apan sila dili makapanimaho. Sila adunay makamot apan sila dili makahikap. Sila adunay mga tiil apan dili makalakaw. Ni makasulti sila pinaagi sa ilahang tutunlan. Ang mga na nagbuhat kanila nahisama kanila, sama kanila ang tagsa-tagsa nga mosalig kanila. Mao ni ang danger so migo Mr. Larawan, mao ni ang danger sa mga taong nagsimba ng Diyos kon linilok nga larawan nga naay mata apan dili kakita, dunay baba dili makasulti, dunay dalunggan dili makadungo. Ang usa may danger niya ang mga na nagbuhat kanila naisama kanila. Sama kanila ang tagsa-tagsa nga mosalig kanila. Ang tao nga mosalig sa mga linilok nga larawan may sama po sa mga linilok nga larawan nga naiba apan dili makasulti sa kamatuoran. Dunay mata apan dili makakita sa kamatuoran. Dunay dalunggan apan dili makadungog sa kamatuoran. Bisag ayohon nato. Ayohon ato i-practical. Imong sultian ng linilok nga larawan, makadungog ba na? Makita ba ng linilok nga larawan? Makasulti ba ng linilok nga larawan? Dili. Ingana ang mahitabo sa mga taong nagsalig kanila. Ayaw haragbasa na imong Biblia. Naman ka kay Biblia. Pero ako nakita nga murag wa gani ka magbasa sa imong kaugaling Biblia ngano man kay ang mga sugo nga naa sa imong Biblia wala nimo tumana. Wa ka magtuman og usay sugo nga naa sa imong Biblia na makuha ng Biblia. Unya kay wala man ka magtuman og usay sugo nga naa sa imong Biblia, Bibliang Katoliko man ha. Unsa may mahitabo be og dili ka motuman sa mga sugo nga naa sa atong Biblia. Unsa may tabo? Well niya, unang Juan 2, versikulo 4, matod pa sa Biblia. Siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon o wala kaniya ang kamatuoran. Migo, ikaw na masangil namo nga mga bakakon mi. Apan kinsa unsay timailan sa mga bakakon ang wala magtuman sa mga sugo sa Dios. Sugo man na sa Dios migo nga gidili ang pagsimba sa mga linilok nga larawan kon Dios. Madaang tugon man umabag-ong tugon niya. Unsa may gipahayag si Pablo atong pangutanon men? Unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 14 unsa may gipahayag ni Pablo? Busa mga hinigugma, likay ninyo ang pagsimba sa mga Diyos. Unsa ng Diyos, Apostol Pablo? Well, kumudagan ka kang
Salmista David, Haring David, miingon si Salmista David, ang ilang Dios maong salapi og bulawan, binuhat sa makamot sa mga tao, sila adunay mga mata apan dili makakita, sila adunay baba apan dili makasulti, sila adunay mga dalunggan apan dili makadungog. Ha? Unya, ug moani kasdaang tugon. Ha? Unsa may gipahayag sa Exodus kapitulo 20, bersikulo 4 ngadto sa unahan, unsa may ato mabasa dire? Matud pa. Dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa tubangan ko. Daghan kayo mo mga Dios na mo gitawag og mga Dios kay labi ang daghana. Ang mga tao mo gabuhat anang mga Dios. Wala ko magdugig puyo ng mga nagbuhat ana, wala magdugig puyo nga matay ang nagbuhat. Nya ang instruction sa Ginoo, alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilo bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atoa sa itaas sa langit, kun dinhi sa ilalom sa yuta, kun anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila, kay ako si Jehovah nga imong Dios, mao ang Dios nga abughuan. Sa to pa, magsilos ang Ginoo ug mosimba taglaing Dios, mga Dios. No? Gidili ang pagbuhat, gidili ang pagyukbo, gidili ang pag-alaga. Sa usang paagi nga atong alagaron ng mga linilok nga larawan kung Dios. Kung imo nang trapuhan ang nawong kay nagkaabog, usa sa matang sa pag-alaga. Kung imo nang bistihan kay wa man ay bisti, kung kuaan imo nagbisti, wala maganinay hitsura sa iyang sex, unsa man lalaki ba na, babae ba na, wa man ay sex. So kung imo nang bistihan, ang pasabot nga imo nang gialagaran, kay imo nang gibistihan, kay uli man na makabisti siyang kaugalingon. Kung imo nang sapatusan, imo nang kalsunisan, kay di man na siya makasapatos siyang kagulingon, usa kamatang sa pag-alagad. Duha na ang gidili diha, gidili ang pagyukbo, gidili pud ang pag-alagad. Kung ang pagyukbo mao nang pagsimba, ang pag-alagad sa mana gitawag na sa uban og venerasyon kanang pag-alagad. Ang pagsimba kung pagyukbo mo ng adorasyon. Maadorasyon man o venerasyon, pulos didili. Mahyperdulya man o dulya, pulos didili. Siluso ng Ginoo. Ginoo, mo'y tag-iya sa atong kinabuhi, mo'y tag-iya sa imuhang mata, sa imong baba, sa imong dalunggan, sa imong kamot, tanang parte sa imong lawas, bisan pa sa imong dila. Anya, gisuplayan kas Ginoo sa tanan nimo nga panginahanglan, ang tubig, ang hangin, ang kainit sa adlaw, mga pagkaon ug uban pa. Siya mo'y nagsusupply, nya mo lagad kaglain, masuko ang Ginoo, magsilos ang Ginoo. Munang atong nabasa nga abughuan ang Dios. Atong balik kag basa ha. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila, kay ako si Jehovah nga imong Dios, mao ang Dios nga abughuan, nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan, sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo ug sa ibabaw sa ikaupat kakaliwatan sa mga nagadumot kanako. Mao na, gusto na ika nga madumtang ka sa Ginoo, mahimo kang dulumtanan sa Ginoo, kay sumala pa sa Deuteronomio 27 bersikulo 15, dawas nga dulumtanan, tinunglo pag sa Ginoo ang mga tao nga nagbuhat ug nag-alagad niini. Niya ito pabatutan ha. Deuteronomio 27 bersikulo 15 matud pa sa Biblia. Tinunglo ang tao nga magabuhat og larawan nga linilo kung tinunaw buta nga dulumtanan alang kang Jehovah, ang buhat sa kamot sa malalangon, o nga igabutang kini sa tago, o ang tibuok kakatawhan
ang tibuok kakatawhan magatubag ug magaingon hinaot unta. So matinunglo ang tao. Gawas nga dulumtanan matinunglo. Ang nagsimba og linilok nga larawan niya asa mapunta ng mga tinunglo be pag-abot sa adlaw sa katapusang adlaw sa paghukom. Moingon ang atong Ginoo. Pahawa Mateo 25:41. Pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa ug sa iyahang mga manulunda. Unsa man klasiyas larawan nga matinunglo be, unsa man klasiyas larawan. Well niya atong ipatubag pinaagis Biblia unsa tuong klasiyas mga larawan ang gidili sa Ginoo kay matinunglo nya dulumtanan sa Ginoo. Unsa may gingon dinhi? Deuteronomio 4 versikulo 16 matod pa sa Biblia. Aron dili kamo mga daot sa inyong kaugalingon og dili kamo magbuhat og linilok nga larawan sa bisan unsang dagwaya sa panagway sa lalaki kun sa babayi. Migo, specific ang pagkasulti, gidili ang pag-alagad, gidili ang pagsimba, linilok sa mga larawan, dagway sa panagway sa lalaki o sa babayi. Busa ang auhag, migo, sa Biblia, biyai ng pagsimba o linilok nga larawan. Kay dili na makatabang nimo, dili gani na makahatag kaayuhan. Dili po na makahatag og kadautan. Niya ato matudan nga walay mahimo na. Na pa mahimo ng linilok nga larawan migo. Walay mahimo na bisan pag usaon nimo sangpit ali na kadungog. Niya. Jeremias kapitulo 10 versikulo 3 magsugod tamas unahan. Kay ang mga batasan sa mga katawhan kakawangan man, kay ang usa nagaputol og kahoy sa lasang, ang buhat sa mga kamot sa mamumuo nga may wasay, ilang gidayan-dayanan kini sa salapi ug bulawan, ilang gilig-on kini sa mga lansang ug pakang, aron kini dili malihok. Sila sama sa kahoy nga palma sa buhat nga linalit, og dili musulti. Sila kinahanglan pagapasanon kay dili man makalakaw. Ayaw kahadlok kanila kay sila dili makabuhat og dautan, ni anaa kanila ang pagbuhat og maayo. Migo, sudo nga ang nahitabo sa kalibutan ron. Ang sa India, unsa ning hinungdan, di panglabay nila ng ilang mga linilok nga larawan anas kadalanan tungod kay ilang gisangpit. Sige silang sangpit nga wadon ang COVID kay hilabihang daghanang nangamatay na sa COVID apan unsa nahitabo, di man makadungog, di man makasulti mo ng ilan na lang di panglabay. Reality na migo mo na nagapanghitabo sa kalibutan. Ipalabay dili ang ilay palabay sa Ginoo, ipasunog na sa Ginoo migo. Natay bersikulo ana ipasunog na sa Ginoo. Kay dulumtanan na niya dili gusto ang Dios nga magpasulod ta og dulumtanan sa atong mga panimalay. Ya ato matudan Deuteronomio kapitulo 7. Unsay gipahayag dre bersikulo 25 magsugod tamas 26. Apan ang mga linilok nga larawan sa ilang mga Dios pagasunugon mo sa kalayo, dili mo kaibgan ang salapi bisan ang bulawan nga naa kanila. Dili ka usab magkuha niini alang kanimo, aron dili ka malitag tungod niini, kay kini mo'y usa ka dulumtanan alang kang Hiyuba nga imong Dios. Bersikulo 26 migo. Og dili ka magpasulod og usa ka dulumtanan sa imong balay. Migo, instructions Ginoo na. Ayaw pagpasulod og dulumtanan sa imong balay. Ang mga tarong kay namalit mga linilok nga larawan, ilang gipabintitahan, gibutang di sa altar, ilang gihalaran og bulak, ilang gibutangan og suga. Sa man ang klasiyas Dios nga gibutangan magsuga, di na kita. Di na kita anong gibutangan magsuga biay laklain migo ha. Boy no migo, wala tay oras kun dunay mga reaksyon, dunay mga pangutana, ipadangat pinaagi sa atong cell number 0912 414 96
0917-729-0964 ubin sa atong messenger. Bueno, ug mapong adlaw, Domingo, makig-uban si Brad Cyrus kanyo balik isa ka oras, alas 5:30 hangtod na sa alas 6:30 sa kabuntagon. Wala tayo oras, si Cyrus Gapang Siyamin diya sa Bukidnon. Good morning, Brad. Maayong buntag, Brad. God bless.